So what is up you guys, Ichi Boy, Marvin Murillo, back again with another video. So today's video no, natin atoon nga lugar. Full free ba isa? Oo. Bay, mag-lock ko ba ito bay? Mag-lock up ito guys. Yun no? Layo pa kayo bay. Layo pa kayo nga itoon. Argonix ay tawag na day. Boy, asa na sakay boy? Mingla ta boy! Padong ka sa kwansa. Pinag-prank ka. Ay Chat. ban. Wa may signal dira, ano naka-chat mga. Asa tay? Arin ta Mingla. Atong na sa kay Star Mall. So pa Star Mall sa day ano kay sakay may padong sakay may kwan bus. So last ride no, napaday do ka ride na namin dire sa Star Mall para masakay og bus para terminal, I mean kuan sa Balirong. Daming update and then na namin dito sa kuan sa Balirong Barangay Hall o last na lang ride, last ride na lang. I mean saka sakay na lang padong dito sa kuan destination nila Girofield. So na are sa mi diri standby man ni kuan. Nga on mi snack ko ni. So na hindi na din nagkuan so. So na nagabanggo na disgrasya motor og kuan. Motor to sa. Van. Motor van. So, update lang mo ikaw niya no. Lasak kayo para maabot namin sa destination. So, see you. Woo! What's up? No, na namin dito sa Argonix. Nya naglakaw na kami padong dito sa balay nilang Opel. No. Yun po ano. Gamay na lang. Minyo kay dire no. Alas 2 na pero bugno kay dire. Alas 2 pa ka bro. Alas 2 pa pero bugno kay dire. Mingo kayo. Minyo kay dire, murag kami rito. Nya gadag ko sa ano kay nara ba discuss siya ganin ano? Oh, naraban disgrasya gani. Mga boy. So what's going on? Lagi siya tayo bridge gamay. Oh? Nandata dire silang kuan, ng balay. Ang duwa sa basket. Ano na? Argonix. Ala. Yun oh. Duwa na sa dire day. Tara. Kasama. Oops, daplin na kayo bangga anta dire. Yun oh. Oh. Duwa na sa basket dire. Ano mi? Yun oh. Go. Oh. What's up man? Duwa sa basket. Sinin na tayo.
Duwa sa tag billiard no. Chill sa takadiyot dire kay kuan. Bago pa na mo ng duwa. Siwan na. Stay puli na tira. A few moments later. Yun no. Gagaw na ni Opi no. And then Dapat man. Ayan. Ha? Dapat. Ato na ha. Magbakuan mi red ride ni dire. Patubil mi dayon magkuan mi tubig. No? Driver na to. Oh my God! Ano na Boss, boy? Pila na kakatuig nag-drive boss karon. Kabalabal ba? 1 year pa, 1 year pa. Karon go ay tadi mo to. Yan.